Maayong gabi mga igsuon, kini di ay faith in God or pagtuo nato sa Dios. Ilabi na kun lalom kaayo, very powerful, gamhanan kaayo. Kay diri sa ebanghelyo karong adlaw, kining babayi nga nagsakit og abnormality sa dugo sulod na sa 12 ka tuig, kumbinsido siya, pursigido siya nga mamaayo siya bisag ang iyang hikapon ang sanina lang ni Jesus. Ug tuod man, tungod sa iyang lalom kaayo nga pagtuo, positibo siya ug naayo siya sa iyahang sakit. Mao di ay mga igsuon nga sa usa sa mga ebanghelyo, miingon na si Kristo nga kung naa kay pagtuo nga sama kadako sa liso, makapabalhin kag bukid. Mao din ay giingon nga faith can move mountains. Kay binasi sa ako ang mga nadungog, naa sila'y mga tambal nga gipamalit, ilang gisagulan ug lalom kaayo nga pagtuo nga mamaayo ko ane, daghan kong nadungog nga testimonya nga nangaayo gyud sila sa ilang mga sakit. Mga igsuon, dili ta maingganyo ana nga kita pod palaluman pa nato pag-ayo ang atong pagtuo sa Dios. Kay daghan man di ay siyag nindot nga mahatag nato, ug ang pinakanindot kining mamahimo tang positibo sa kinabuhi, nga mamahimo tang kampante, nga mamaayo ta sa atong mga sakit, ug mas mulig-on ta nga moatubang sa atong mga problema sa kinabuhi. Munang iampo nato mga igsuon nga Lord, please increase my faith, deepen my faith, dungagi ang akong pagtuo, palalumi pa Lord ang akong pagtuo, aron mamahimo sab kong positibo, nga bisan pag-unsa pa na nga mga pagsulay, kaya ko nang atubangon. Faith can move mountains. Okay? God bless.